naman kong panlaba. So. Yan pong taran, guys. Maying gabi. Karon pa rin ko nakaabot. Gikan ko dito sa balay. Kaya nagkuha lagi ko. Ay, nanlaba ko dito niya. Nanguha po rin ko sa mga gamit na mo. Anya, wala pa mana na. Wala pa. Ipangkuha lang nako. Ipang butang-butang rin ako dito sa Dublin. Ang gamit. Tora. Ron na i-arrange og kung kamulo pa manggod trabaho. Unya kaning kung duha ka taraw toy. Tura, huy. Pag-us-us ka mo dan eh. Nalig-us-us si tata. Princess, pag-us-us. Us-us. Us-us mo, us-us. Tura, ang duha. Bi, ali na bi, hiluta ko bi. Ha? Hilutas ako. Dali. Ya si Princess gilantaan pa intawan na, giubo, gilantan. Bago po na ako gihilot siya. O niya, kanya akong gamay, musad niya ako ipahilot karon. Ali, be. Ali, iluta ko. Ali. Tara sa mong Father Earth. Hi, guys. Nahay, guys, sa dayon. Hi, guys. Pahilot, di ko sa ako ang sambergat. Ali, be. Hi, guys. Ay, sakit ka kung likon. Kani si ipikasin di ko Naon dyan pa ko. Ko ipikasin ba? Bilis. Nya ikaduha din ning gabi na mo karon kagabi abi na ko og akuan kining paminaw ko ba unsay manangingog siyempre makakatulog pang mga bata. Nakatulog mo gabi wala? Nakatulog. Si tata? Wala. Wala ka, be? Wala gipaakan ko gabi isa lamok. Kurog ko gabi O gipang dapi na kung mga lamok ko ka tulugid. Masa gatulog si Papa ma? Abay sila kuya? Hapla si tanan? Nawa ka nagsaba. No. Hilot ka unya. Dani tanan o. Ngani ako manghilutay kay suhi man eh. Sulit man ko guys. Sulit ko na siya guys. Di andi nang ipikasenti kay mayabo na ibis kay maura na. Nakayatak kulub. Dali. Ikaw takulub. Ay nang sige. Ikaw takulubira to. Ewa na ba ito na ako nalakan? Pagdali na. Ayo ipakita ako kuan bi. Kana ba? O dana. Kuutar na kada ko man. Dali. Nga, nakakatulog raman ni. Uy, be. Ha? Uy. Kisakit ang labaha ko. Dagin ko alas 4 na ko na human. Dini, butangi ipikasinta ko kanbi. Ini ako mo lutay. Apil diri be. Dini. Ay ipikasint be na rin. Uy, be. Dani dapat ka tipot. Dani depet. Dana. Dato nagtingog.
Ito to nagtingog. Tane? Pagdali na. Tane, kay dapit na. Pagdali gani. Dito la mamang di man makaususaya yung tag natay. Wi-Fi ani bi. No. Hindi, wifi ina mama. La mga kaldero. Tane ma? Haplas si tanan pag na plus anak na yun oy oye. The next day. Buntag sa tanan guys. Magkikay di ay ta sa atuang tamahaw. Yung human naman ta pangapi si Luloy nag panit sa upo. Sigulayo mo. Ewa kong di nurot na kong kapi di ay. Nagugag mo. Jai Jai. Jai. Sarihang naghikay dahil sa pamahaw. So, si Loy ang gutad sa upo. Niya ko magkuhan po kuno mga pi. Niya kanang barati kabra ihatag ko na sa isa kay nagamulo po na siya dito og kuan sa kuan kuno na sa kusina kay iyan ang atupan kay lisod lagi mi kay wala mi abuhan. Niya si Loy dahil na ang kuan sa kusina siyang naghikay sa pamahaw. Nya nag-iyara nang gipanitan ng upo pagkahuman day dana automatic na day dayon ano magmahaw na dayon mi kay mubalik na pud mi didto sa kay mamang kay ang mga nilabhana mo tuwa raman didto. Kay namon lagi tay kontra ni Whitey boss over gita dani tuwa siya nag-upo na ang iyang gutad niya kaya ako nagkalungag na po rin ko nilungag na din siya guys niya tuwa po sila na nagkaraw-karaw po na sila na sa kusina ila po nang gilayoutan ang pang kusina niya pagkahumanda na da
Butang na na. Istorya po doon. Upo sa tang istorya kawa na sound. Wild ka kuantaan ni. Unsay paliton? Unsay paliton? Sarap. Kapit. Dito, tindahan. Ikaw dali na. Padali, araw maligo ka. Ligo ko karon. Oo, man kaon. Nag-runner po ni sila. Wa may trabaho. Ay, wa may kuan karon. Wa may eskwela, Domingo man. Oh. Pilipil silulus yung papa. Nag-utan dito. Opo. Nanghalay na. Nanghalay na. Adobo galing na agay. Sabaw ni manok ba? Doy? Bawa pako. Apa ko? Tung. Wow. Alam, magtubig din yung upo. Tida. Dili na lugar ni kuanante. Alam, na din siya kaugalingon tubig tino. Upo-upo sa'yo sa kabuntagon. Ipakuha din ako sa tutay sa koploy. Kuya. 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 Daw bini ilaw siya. Nagkalibangon siya sa silian. Ano
Or ito yung subject. Ibahin ang layan. Mga kamahaw. Ako subject oh. Sama na ah. Amo na. Kailo tara ni sa kuan oh. Kaya di aram ko na sila pangaon ni auntie. Naman. Upo. Upo sa duda. Tako kayo ba? Hatag si Mother Earth. Mao, ma. Unsa man na? Nagalibuhat sa Upo ba libisado. kanana? Walay buwad ana. Buwad. Amo ka na upo. Dala man na niya karon. Pagbuha sa telepon. Jangan ako gamay sa tubig. Ibahin ko dito. Ibahin sa'yo. Ano? Buto na na. Wala rin. Sayo pangutan kay nang bukan na magani ang tako. Wala yun ang uba. Wala na. Ano ko sa dana nga. Balik naman yan. At tuan sa silayo pangas tako nga naman din sa atong likod. Iwan kayo. Nakamdana dayo. Pagkuhan mo na yung dana. Tulo ra binakapunan akong tanong. Nagdaga na da. Kuan man sa man ko na sila. Man. Para may sabaw. May sabawit. May dinhimak kung ate korta man ka na isda sa yuda. Pero kung te korta, ano, laway ka. Pagkaabot mo sa gapon to sa inyo. Na! Ang harap pakaabot dito, di na siguro nagkahalin din ng merkado. Maog yun. Dinhi nga ang baras-baras ang kwarta lang mo wala. Nawala na si Princess? Mula nagtuluga. Nahilog na Joy. Kuan ko lagi na na Bahaw man ang kanon gapon. Kay man ako ra may nagkaon sa gabi eh. na ang amo Gamay na. naglugaw man ni sa gabi eh. Ugukan sa pudayo. Sige Luy, pagbukad na Luy. Mga onami. Jay Jay. Ay, alit na biki mga untabe. Pwede ba pwede? Balay. Sa kanapon niya. Ganyan sa mga mga. Tawag ko nung si Princess. Nibi kay mga una tabe. Ano kay tambal na? Ano be? Ang hindi siya mo yun. Palitan mo lang. Alit te, mamahaw te. Mamahaw. Alit dani be. Nagkaumino na lugaw. Kaon ka, Princess? Ha? Kaya ano? Kawo ka na magkos ha. Magkos ang maglay. Panghugas yung kamot ka. Panghugas.
Kani imo be, opo be. Dili. Ano ba? Ano? Labi ko dahil. Kung saan na imo? Ano ba ako? Lubog na yun. Isan. Sana iya. Kama ko yung mga ko. Yan, tindog. Oh, wala. Oo, siya bugaw lagi. Manay lagi. Ang trapling din. Yung bitang pa. Ano naman? Kuhaan yung isa. Lagi ko buk mama ko. Hmm. Bro, ang tawag dito sila. Imo ra na dito eh. Okay. Damok. Mahaw. Oh, nagtagpo man din. Ay, oh, nagtasbo man din. Kaman mo. Yaman. Wala. Mahaw ba? Nagpaborid ka? Diyan. Ah. Mahaw. Aba, huwag kang kapo. Kuha naman yung adobo. Belaga, belaga. Mahaw. Lato. Utang-utang naman. Huwag man diya. Sige. Sumo, sige karning baka. Ano, gilasan ko. Hmm. Ato ra bawion karon. Bawa na, ada pesta. Bawion ato pista. Amo ka bikan diya sayo. Ya taga buwan, loy. Nakaroon. Ako dala ako may kuran na. Imo yung karon nakutan no. Kinsa. Ito. Kuta nga kusong magani ang uwano. Boilom ni uwan karon. Na. Standing position ng niya. Itong mga nilaban dito loy. Si Bugday. Bugday. Ang ko. Ato na ta karon loy oy. Dahil na to ah. Hmm? Dahil. Ito mo gapon ka blokan. Wala po. Diara. Bibo ko no. Ay dito diyan. Kagana Daog sa diyan. Yaog sa dyan. Jagulong ni. Ha? Record ka.
May tanaw. Na. Ang tansin na umala. Ay, katapusan karon ako. Ayun pa. Ha? 30 karon da. Tagaan min mo using sa kwan dito sila nga uni anti. Sila mo using. Dami sila ng ngape. Ako lang mag-retro. Hmm? Hmm. Salme. Perito. Sabaw-sabaw. Ang tato ama. Salme. Ang Salme? roll. Ang roll. Dispara sa ulo. Lapok dito dyan sa doon. Ha? Lapok. Hindi man. May gani ka wala. Wala. Ano na dapat yung kuhan? Sa bausi. Pabuso dyan. Ayaw na yung kuhan. Mailang. Ako labi yan. Ang labi yan. Ano may kuhan mo ang tubig? Muna kang tubig di man. O ahang magikan. Itingag. Danog rin. Oo, danog. Uy, Nasilaw. napoy dagang kanon ba? Along-along Nga yung biya Juni ko ano. Suwa Ah, ano. dahil ko. Subukan tambal. Diba? Ano, tuan ka pang jaja? Sa Juni. Ah. Luy, pagdalit na Luy. Kay mong adto na rin ta. Papa. Wao na to itong mga puti. Sa demi mo uli guys. Huwag naman may pamahaw. Muli na po mi dito kay ganyan o nawala ang init. Niya. Kaya mo tiwas ko panlaba dito niya. Turo may ako manginay dito. Nakuha po din to ang kwaon. Jay! Ayaw na pag-uban. Oh. Ngayo ka ni Mama Jijit ha. Ingon mo to siya ganyan ay bayo Jisik ha. Oh, painuma rin sa tata kay mag-adto taon niya ilakuan. Kauli mi. Ta Carmen. Agoy. Hala, bibi. Ayaw. Kami ni Luloy. Bardo. Oo, kay danlog kaayo ang dalan kahadlok ko. Ito na. Bayubad ni Janjan? Na si Kiki oh. Kiki, mamista na Miki. Uy, na disco niya na. May disco? Ay, ugma pa di ay. Nulian na ba ito, GM? Na si Princeso, di pa kabangon. Klipong sa init di gabi eh. Ahak na yung mga bata na. Aganis ako kaya akong mga nilabahan. Bahugi din tong baboy.